Hello mga kahait. Oh. What's up mga kahait? Muna yung intro. Nade may karon din no, nagibisita mi sa amuang idol nga vlogger si Inday Kabkab. Sikat din na siya nga vlogger og nagpasalamat mi nga kitagaan mi niya og kwan kining gamay nga pahalipay sa kining selfie stick og sa kwan sa para sa stand sa cellphone ug sa lights. Salamat kayo. Oh, welcome. Hala, maura na akong gamay pahalipay ninyo ha. Do your best mga kahayit. Yeah, more power. More power. Laban mga bay. So, what's up mga kahait no? Naade ko ron diri no, gatangas ko mga kahait no kay ang ako mga kauban nag-unana niya ako nabiyaan ra ko. Nya ako sa atuon kay naay ni bisita na mong sikat kayo nga vlogger nga si Inday Kabkab. Mao din na iyan channel kini. Og ako nga tuon dito kay naguna na sila niya. Ako mga barkada. Tuanan na po dito nagpaabot ako. Okay. Ako na silang atuon kay basig nagpaabot na sila nako dito. Tara, pwede tatanan. Dara. Mao na ni ako mga kauban mga kahit no, naguna sila dire kay ilang gisabayan si Ate Irene Vlog og si Inday Kabkab. I-search na ninyo ilahang kwan, itanawa pud ilang mga video mga kahit no kay lingaw pud na ilang mga vlog. Og naa ron dire yun na kanang napaman sila gibuhat sa sud no og amo lang sa silang pabuton lang sa namo sila mga kahit kay napas lagi buhat sa sud. Og diri atong kwan, ligon man taron og kuyog mga kahit no kay di ang anak sa kapitan dili way kurat. What's up? Wa ni kurat. Way kurat mura ra nga suka nga pinakurat. Kurat relax ra. Sa among mga video karon gisaglan na pod namo og mga vlog mga kahit no kay na may mga nindot pud nato nga lugar ay ipakita lang niya namo sunod part 2 sa among part 3 na part 3 na siguro part 4 sa among vlog o part 3 part 2 ana ba kay nami aton nga among i-adventure na pod mga kahit no nami i-adventure nga lisod kayo agian katong permeron yung nakita unsa to kalisod mas lisod pa ni among amagian sunod namong i-vlog mo nang sunod lang jud sa among mga video mga kahit no tanaw lang gid sa among mga video nindot kina mga video kahit mga lingaw kaya Baynas unsa ika-istorya nimo Baynas nga gibisita o ta og sikat kayo nga vlogger Baynas Sangko. Patay Koreano gyapon. Koreano gini siya basta mag-vlog may Koreano gini di maglisod do kanang kuno atong usbag Koreano gyapon mga mao nang maglisod mo og sabot no nya sa kasabot i-comment lang ninyo kung unsa to yang istorya mga kahit ato ning ngutano ng ang anak sa kapitan Injano. Injano tatay Injano unsa ikastorya nimo nga bisita ta og kanang sikat nga vlogger Kato din kanang bago pa nakakita sa mga video kanang please click the subscribe button and kapita lang po click ang notification bell para updated mo sa mga bago na mga video. Salamat. Og na dire mga kahit no nigawas na day si Inday Kabkab no og si Ate Irene Vlog. Among ning interviewon mga kahit no. Sa interview niya. Basta interview sa kani. Te unsay imong ikastorya sa amo ang lugar? Ay, nice kayo makahinumdum ko sa kabukiran sa amua. Nya mura siya kana bitaw nag-rewind sa ako kay gimingaw jud og bukid no. So, they are welcome to Bairan. Nindot kayo ang ilang kabukiran, nindot kay view. So, ako atong i-explore ang Bairan. I-explore ninyo ha kay daghan mo lang taw. Bairan Barkadas, please like and subscribe. Si Ate Irene pod. Yes, welcome Ate Irene Vlog. Ang tinuod nga taga Bairan. Ako jud tinuod taga Bairan, lumad nga taga Bairan. Nga mao ni amo diri section Kalibunan. Kinsa to taga section Kalibunan? Mao ni diri ang Bairan mga hait kayo kay pirmi manggibaid. Welcome sa amo ang kabukiran, mga puno sa mga tanom,
mga gulay, utanon di ay, Oh, mga og mga fresh. prutas. Oh, nami mangga nga punom ka punuan, naasad mi nangka nga pila ni punuan. 50 ka punuan. Nya nami mga kapayas. Daghan sa kay migsagbot. Bitaw, daghan salamat Bayaran Barkada sa inyong pag-explore diri sa atoang bukid sa Bairan. Inyo gyud gipaila kung unsa kanindot ang atoang barangay o atoang balangay. Daghan salamat. Di ba? Grabe Please kayo like- magpamulong. Atong Please like and subscribe Sa my Bakaran. channel, Ate Irene Vlog. Bakpak! Bakpak mga kahain! A few moments later. What's up mga kahit? Among suroyon tong karaan kayo nga balay. Pinakakaraang balay diri sa Bairan mga kahit mo. Among suroyon. Oh. Tinood na. Tara, ato na to. Tara, manakay ng motor. O karon ni mga kahit, nanakay na mig motor? O sila sa nanakay sila og motor? Kami tanan nanakay mig motor. Huwag ka rin mga kain. Ino namang rider, huwag ko i-break. Patay din yung kayo magsumunod. Tanawa. Tanawa ninyo kung magsumunod na. Ano kayo? Tinood na. Anbe? Maraka na mga kahit. Doon na lang eh. Ako gining atuna ka ng nakakaraang balay sa Bairan. Kami joy mo una mga kahit no kay kami may nahugog kami ni tour ani sa among bisita diri mga kahit no. Nagpasalamat kami mga kahit nga gibisita jud mi sa sikat kayo nga vlogger mga kahit no si Inday Kapkap. Mao ginay among kuanan karon kay lipay kami nga ni bisita sila diri sa among lugar. Oy, ato na yung solid nga subscriber dahil oh si Junel. Kahit na. Ari dire, Nel, ari mi dire Nel. Salamat kayo sa kuan pagtagad. Saan na no? Bugas Oh, okay Kenel. Sinda sa Bairan. Oh, Sinda na to. diyan pa din mi kuan oh, kining kahit ni usaw nga. Oh, busy lang gini siya sa hay kay. Morning dili lang namo siya madagit perminti kayo sa busy pud siya ba niya. Oh, Busy sa nami amo ni itur ang among bisita pod nga vlogger diri sa na may pinakakaraang balay diri sa Bairan mga kahit no among ipakita ninyo. Karon day mga kahit. Naabot na ta. Mao din ni siya. Nanata diri mga kahit no. Og gipaabot na lang nato ato ang Si Inday Kapkap. si Inday Kapkap. O si Ate Irene Vlog. Dako kay may pasalamat nila mga kahit no nga dibisita jud sila namo diri sa Bairan mga kahit no. Tuyuan lang jud nila ari nga para makabisita lang jud sa amo Bairan Barkadas og sa among lugar pod. Oh. Mao dinhi ang balay nga among giari di mga kahit oh. Kita mo ani mga kahit oh. Oh. Mao na ang pinakakaraang balay mga kahit no panahon pa na sa Chila or hapon or Chila siguro Chila. O ipakita din namo ninyo no kung unsang mga gamit diri nga pinakakaraan jud nga gamit mga kahit no sama ng bato nga para sa galing. O naa diri mga kahit. Tara. Rekta. Dara di mga kahit no dara ang pinakakaraan nga bato mga kahit. Ari may magaling sa una mga kahit kay mao man ni magaling sa mais mga kahit no. Ako jong ipakita ninyo ha kung unsa jud ni siya kakaraan mga kahit. Mao ni mga kahit, mao ni ang karaang bato nga mugaling sa mais mga kahit. Mao ni siya ananaonin mo mga kahit. Magaling ka unsa ka pino sa bugas mga kahit pwede ani. Sample. Mao din ni si Ate Irene Vlog na Please like and subscribe. Ate Irene Vlog. Lumad, taga Bairan. lumad din ni siya nga taga Bairan mga kahit no. O Lumad, taga Bairan. O Mga- mangkunan oh. nato sila. tanawa mga kahit. Tadyaw. Tanawa. Mao ni siya tadyaw mga kahit. Pinakakaraan kini siya nga gamit mga kahit no. Hawa dia. Antik na siya. Antik. Ang tawagan nila sa karaan mga kahit tadyaw. Tadyaw. Mao ni siya pinakakaraan nga tadyaw.
Ambot og napa ba kani sa diri sa tibok sa Nagap. Murag sa akong nakuanan murag mao lang kini habilin siguro mga kahit no. Pinakakaraan ni nga tadyaw. Di ba nindot kayong mga gamit diri mga kahit no, mga karaan di ba? Flower base ba niya? Oo. Masulag tubig, bugnaw siya kayo. Oo, sakto. Di ade para nidnid sa kapayas di ay no. Karaan panahon pa ni sa 1970. 1970 tinuod na mga kahit. Grabe ka, oh. Mga high-tech na karaan, high-tech mga kahit. Grabe no, ninduta sa mga gamit nila diri no. Kani mga kahit Oh. Abot ako nalimot na pud ko ani. Nigo. Oh, mao ni karaan na pud kini nga nigo mga kahit to nga hangtod karon na pa. Buhi pa mga kahit. Grabe ka ligon gud ilang mga gamit diri mga kahit no kay ilang mga gamit dire mga kwadjud mga antik gyud mga kahit. Di banga mga kahit no, kining banga mga kahit mao ni siya sudlan og tubig sa panahon nga wala pa na nauso ang galon. Kanang galon mga container mga nana mga kahit no. Banga sa una ang sudlan sa amuan ning tubig og areta mo inom mga kahit. Grabe ka bugnaw murag gisud og grape mga kahit oh. Kita ninyo mga kahit mao ni siya banga. Kakuan mo kining saging gani mga kahit lubkon ninyo mga kahit ari ninyo isod diri ang saging ng inyong lubkon lami kay inyong kaon diri butangan yung kamay butangan niyo kanang kilodkod nga lubi grabe ka lami yung magama naning lusong mga kahit sa kining saging magbuhat ka kanang linubok nga saging mao ni siya sa kini ang lusong di ba mga napay pinakakaraan mga din. nindot Napay kayo, din pinakakaraan mga kahit. Akalay nagkupot, karaan na kayo. karaan jignaw daraday na mahuway na day ang among bisita mga kahit to among gitor diri mga kahit. Kumangkon ko niya siya nga vlogger. O karon okay naman siguro tanan so napakita naman namo siguro ninyo no kung unsa ka mga high-tech ang mga gamit diri mga kahit no mga ano mga ay si tawag ani mga antik durante Ano siya laing term sa antik. Durante. May bago tayong natutunan, pre. May bago tayong natutunan. Napay na ito sa antik. Kuha na, sum. Oh, som Nabigas. oo sakto Akala may antik antik din na may ito, som may olmegas basta kay daghan parang what ning hakot. hakot iwang daghan tag mga kuan mga Pero ang kuan yun durante mao kuno na bago Durante by Renz. mo na bago kuno karon durante ang Espinosa. ang antik ron gikuan giusab na durante na kuno ang tawag Durante. kung sa atong barkada kini Karaan. mo na siya anak na siya sa kapitan mo na ligon kay diri Kaya ako good kahit. Naka-eskwela ko sa mga historical. og diri lang sa mikutob mga kahit og sa sunod na pod namo nga vlog mga kahit og manghinaot may mga kahit nga sa katong mga bago pang nitanaw sa among video hinaot may mga kahit mo like, share and subscribe and og palihog na sa may pislit sa notification mga kahit para update kayo sa among mga video. Ana na siya mga kahit og daghan kayong salamat tara. Bye-bye!